Salmo Kapitulo 143, Pag-ampo sa pakitabang. Dungga in taon ang akong pag-ampo o Ginoo, pamatia ang ako mga pangaliya. Matarong ka og matinud-anon busa paminawa in taon ako. Ayaw hukmi kining imong ulipon kay walay dili sad-an sa imong atubangan. Gilutos ako sa akong kaaway o gibuntog ako niya sa hingpit. Gibilanggo ako niya sa mangiob nga dapit ug sama na ako ni adtong dugay na kaayong nangamatay. Busa nawad-an na akong kadasig ug wala na gayud ako'y paglaom. Nahinumduman ko ang nangaging mga adlaw, naghuna-huna ako sa tanan mong gibuhat. Gihinumduman ko ang tanan mong gihimo, gibayaw ko ang ako mga kamot nga na kanimo sa pag-ampo. Sama sa nagmalanga yuta, giuhaw kanimo ang akong kalag. Tubaga ako karon o Ginoo, nawad-an na ako sa paglaom. Ayaw ako biyai kay tingali unyag may sama ako ni adtong muadto sa kalibutan sa mga patay. Misalig ako kanimo, pahinumdumi ako matagbuntag sa gugma mong way paglubad. Nagampo ako kanimo, tultuli ako sa dalan nga akong agian. Midangop ako kanimo o Ginoo, aron imong panalipdan og luwason gikan sa akong mga kaaway. Ikaw ang akong Dios, tudloi ako pagtuman sa imong kabubuton, nagmando unta kanako ang imong espiritu, ug tultulan ako niya sa dalan nga layo sa kadaot. Luwasa ako o Ginoo, sumala sa imong gisaad, sa imong pagkamatarong luwasa ako gikan sa akong mga kalisdanan. Patya ang akong mga kaaway tungod sa gugma mo kanako, ug laglaga ang tanan nga nagdaog-daog kanako, kay ako imumang sulugoon.